Hello guys! This is Ray and Grace Antonio para sa to ang episode karon na usapang mag-asawa. So atong hisgutan karon about sa social media, so like Facebook, unsa pa diya ang mga account, social media. So before ta mo padayon guys, please ayaw mo kalimot sa pag-like sa tong video, unya subscribe our channel Ray and Grace Antonio. Paki-like na pud sa mo ang page sa FB, sa Facebook, Ray and Grace Antonio gihapon, unya please like our page. Ug napod mo'y gusto na topic na hisgutan nato sa tuang YouTube diri, pwede niyo i-message ang amo ang Facebook page Ray and Grace Antonio para sa gusto niyo nga mga topic nga atong hisgutan. So, padayon ta. Diri ta karon sa usapang mag-asawa about social media. Social media. Yeah. So, ang social media is very murag mo na ang life sa mga tao karon, di ba? Tinood ba na? Yes, social media, Facebook mo na gitawag na to. Facebook gidang grabe no. Dominante. Yeah. Sa 21st century. Bisag pag mga dagkog mga bata, Yes. na mga cellphone. Yes. So, makita nato sa Facebook nga naana diya ang life sa mga kanang sa mga tao. Pero wala may daotan siguro kung ang atong gina-share is para sa kaayuhan, maka-inspire bata, pero usahay man gud pud no, depende man pud na sa interpretation sa tao. Sa to ang usay bisag nag-post lang ta og gamay, i-misinterpret nila ang ato nang ipanghambog, pero hopefully na sa tong mga ato ang mga ipang post is maka-inspire ta. So anong napili namo karon ang topic nga social media, tungod kay ang social media is a great factor kasagaran sa mga mag-asawa na magbulag, di ba? Bulag. Yeah, magbulag or mag-away. Ingon ini ang husband adunay cellphone, ang wife adunay cellphone. Yes. Nindot siya nga mechanism nga kauban sa pagpanginabuhi both sa couple, sa easygoing sa trabaho o sa panginabuhi, pag-communicate sa matag usa. family. It has a positive effect for both sa inyo ha. Yes. Apan kung dili na siya ma-regulate, kung mapasagdan siya beyond, it could cause trouble, it could cause chaos among sa magtiayon. So, unsa man kasagaran, like for example, daghan nahitabo nga tungod lang sa messenger, nakauyab bisag minyo na nakauyab tungod sa social media. So dili gyud na siya unta dapat mahitabo, labi na pagkabalo na ta nga minyo na ta, so minyo na gyud ta, wala na single diha sa mga chat no. And then isa na pinaka rampant karon is sa mag-asawa is kaning mag-away gani ang mag-asawa unya i-post sa Facebook. Kung mag-away ang magtiayon nasa FB. Yeah. Unang policy number 1. Kung mag-away ang magtiayon, bisag unsay hinungdan, kung kinsay nag-una, bisag pag ang mga bata ayaw kay As much as possible. Lalo na kung Facebook, tibok kalibutan na kay balo. Kay namang mga problema ang mag-asawa nga dili malikayan no. Pero dili mo siya dapat i-broadcast sa Facebook. Sorry sa mga kuan wala ingon nga gisaway mo na mo, kun dili na amo lang puding encouragement nga ma-minimize ang pag-post sa Facebook kay sa mag-asawa dili jud pwede na walay away. Unsa ba? Unsa tama nga pagkaistorya? Nagi may tabo nga panaglalis, di ba, sa mag-asawa. Ang feeling sa usag-usa, okay, ang feeling o emotion, dili na siya mamarket, walay mo palit ni ana. Apan ang imong attitude mo'y kinahanglan imong i-preserve. Meaning to say, kung ang imong emotion masuko ka, ikaw lang nasayon, or kamong duha nasayon. Ayaw pa ba ang imong household? Pero sa imong giingon nga walay mo palit emosyon na. Emotions is not a market. Pero no one to buy it. Pero atong hibalan sa pagkakaroon nga kanang daghan tagitawag nga marites.
Unsa man ang Marites? Kanang man na? Marites karon ginagamit na siya nga word nga pambansang chismosa daw kay Marites mari ano ang latest, so gusto jud makabalo. Usually pag kanang mabasa sa Facebook dili man tanan man siguro tano pag naatay mabasa maka-question ta hala na unsa to sila, so murag kita tanan Marites bitaw Walay parites. nagyapon oy Sige, kumpiyansa ka. ako sa no, symbol. Kung kamong duha sa bagbanan ay cellphone, ito ang sikreto. Kung ang inyong cellphone open yan, ibutang bisag asa diha, walay sikreto, walay nay kinatawag og way gitaguan. Apan kung isa sa inyo dili open sa inyong cellphone, nya daghan pa mong account, delikado na siya. It would cause problems and chaos in your family. Yes. Kana Pero siya. balik ta dito sa katong i-post sa I-post. Facebook Sige, ang away ba. i-post. Isa kana man gud siya pag once na mabasa man gud na siya sa mga tao. Do you think ang mga tao nag-comment nga concern sa imuha? Ang mga tao ana nag-comment is gichismis ra pud ka ana, no? So dili siya makaayo labi na naatay mga anak, no? Nga makabasa nga uy nagunsa man to si mama o si papa nag-away, so maapektuhan ang mga bata. Number 1 mga bata. So dapat walay mang-leak diha sa Facebook. Walay mag-leak sa Facebook kay kita raman pud ang maulawan, no? As much as possible bisag unsa na gyud nato kalagot dili gyud ta mo click anang sa naipit akong buhok. Dili gyud ta mo click anang Facebook nga nagpost ta nga atong bana nag-igat-igat atong bana mo na Mali. wala ni uli kay nahubog ana, so Mali gyud na siya, no? Dili gyud na siya dapat It's your attitude. Bad kuan. attitude. Kung ano sa mga mag-asawa. So kung naay problema, Secret lang. istoryahan. Yes, kami secret daghan lang. manguntana sa mga mag-away ba daw mi? Away mi? Yes, Secret nami lang. away oy. Sign language. Sign language. But Kanang never, dili ko magtingog basta masuko ko sa iya. Kay tinuod jud nang giingon na wala jud mag-asawa nga walay away. Naa jud siya, pero ang importante nga dili na siya hinungdan nga mag-decide mo nga magbulag or i-broadcast ninyo sa gawas nga nag-away mo, i-post tayo niyo sa Facebook. Ano ba? So dapat i-preserve ang inyohang mga panaglalis sa magtiayon nga kung pwede kamo lang ang nakabalo. yes, ikulong lang sa kwarto ang inyong panaglalis. Yes. Unya, kung magsuko ka, ay sa gamit ng cellphone. Kung imong emotion, hatred, ayaw paggamit ng cellphone, kaya ang cellphone nakatype ka, makasend ka og maot. Ang pamagi diyan sa social media isent lamang ang mga view things, challenging things o good news things. Kanang makadaot kanimo sa inyong relasyon, ayaw ipabalo sa kalibutan. They are not concerned with you. Kamo lang. Chismis ra na sila Oh, sa inyo nga. Ayaw i-send. Kung pag-send sa FB, sa cellphone, Post. ayaw pag-send, pag-post. Ayaw pag-post. Think many time. Ang i-post lang, good and good. Yes. If it could affect negatively, ayaw. Ayaw. So kung nasuko ka, Nabasa ayaw sa paggamit mga ng bata manggod, cellphone. di jud siya maayo, no? So, hopefully nga namoy nakutlo karon sa to ang usapang mag-asawa. Isa na siya sa sikreto nga dili mabungkag ang pamilya, no? Ayo broadcast kung mag-away. Numdum ko sa una gagmay pa mi, no? Di jud mi. Sige. Sa una ba? Sa akong mama o papa, dili gud mi kabalo nga mag-away sila. Pero dili pud na siya dapat ingana siguro sa tong mga anak. Makabalo gud sila nga mag-away kay usually mag-isip ang mga bata nga inig kaminyo nila ay walay away. Okay ra ay maminyo. So dili maano ilang huna-huna ba nga sa panagtiayon na agyoy panag-away, pero dapat kahibalo nga modala ang matag usa nga ang goal sa matag usa is to preserve our family, no? So dili lang nato i-broadcast atong mga away sa Facebook aron dili ta pagpiestahan sa mga marites. Yes. So kana lang siguro. Yes. Thank you for listening sa usapang mag-asawa. Yes. Then ayaw kalimot sa pag-subscribe sa among channel Ray and Grace Antonio. Unya, amo pong Facebook page Ray and Grace Antonio. Paki-like our page. Unya, kung na may gusto nga topic nga atong hisgutan, i-send lang ninyo dito. Send a message to our Facebook page Ray and Grace Antonio. Thank you so much. Bye-bye.